usa ka localized thunderstorm ang nasinati sa dakbayan sa Sugbo karon lang hapon. Heavy to intense rains ang nasinati dili lang sa dakbayan sa Sugbo apan pipila usab ka mga lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo sama sa Alcoy, Bulhoon, Hinatilan ug San Fernando. Susamang gikusgon sa pag-uwan usab ang nasinati sa Southern Leyte ug Eastern Samar. Kini base sa thunderstorm advisory nga gipagawa sa PAGASA alas 3 karong hapon. Samtang padayong gimonitor karon sa PAGASA ang duha ka mga low pressure area nga anaa sa sulod ug sa Gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang anaa sa sulod sa PAR nahimutang sa may east-northeast sa extreme northern Luzon. Samtang ang ikaduhang LPA nga anaa sa Gawas sa Philippine Area of Responsibility anaa habig sa eastern portion sa Eastern Visayas. Hinuon parehong minus ang tsansa sa duha ka mga LPA nga mamahimong bagyo. Mag-expect for this week na tayo generally fair weather. Gawas lang ni ining mga natay mga chances sa localized thunderstorms, especially ng hapon or gabi. Hinay usahay ari sa kadlawon.